Nagmaya. Pintasan. Ata ah. Sayang. No? Magdakulan. Ano pudaw na. He. Parang silang. Pare. Ayan, pipintas niya. Nga ta. Mga chicks. Ano pa? Gabiro ka karot. Mga garot ko. Ay, ang chicks mo ya? Ang garot ta. Sugar na nga kukwak na. Tingnan na kita-kita lang gani kanya ko ni buya-buya lang anin ta. Ay, awan na kita pati ada kita Facebook, awan na kita. Kuha lang na kita ti mga lalaki nga nakakapuy diskarte. Ay, natatikin pa peswanan na. Anda kaya nga diskarte ti personal. Matikurot kaya, managbainak garod. Awang garod ti. Ay, awang garod nobyam. Awang garod. Nagpangit kan tumait. Okay saya, pangitak ka. Kaya niya, madikig sa sarming niya. Bagay. Madak kami paras kanya mga nagwapo ka ba? Ay, kaya niya pa nga. Nagkadandot siguro chicks mo. Ay, hindi pa ka. Basta? Ubunam mamamay, kasta ka ako Ha? Ubunam. Ubuna? Kasta te? Kasta ka amumon aja yun. Talaga! Nagwapo ka nga talagang pare. Baka nung dati mga komenta, may ikanak man mati, mga chicks mo. Sige Ding. Baka nung dati may ritom ba? Riton nakman? Timpa. Dati ka mamok ng baka madim kaya nga ako diskartan. Matik kaya diskartan? Di trip na nagajay kay mga gwapo. Gwapo, kasala kanya. Wala. Baka nung mabalinak pare, baka nung mabalinak nga kwa. Ata ti problema ti kanya sumpa na kita kanya kasta papangit ti iro kayo nga ti chichit ganun. Nga madajay Jay, tata-unan ta. Tata-unan tata. itaunan, Well, patsing nagtumat. pintas. Well, pitas Dua da pay. Dua. Oh? Mabalin na yan. May sama na pare. May sama na. Sige man. Pajay, inangken anak. Agina? Gina. Talaga nga pangarap ko ito pare. Kasi alam mabubuyak lang in internet kita pare. Pagpaypayso ka talaga ito. Ito ka kanya Mabalin sama ito pare. Baka nanganak ba? Baka na may ritong kanyak. Mabalin pa mo na. Testingan ta. Baka no nagpangit na kita. Mayat Oo. Mayat, nagpudaw. Pudaw. Kasi alam pa yung nakikitak nga itabangir lang. Tataunan atad tani unan tikod taturod. Ta. Oo. Nagpudaw. Tamagang mga tipo ka. Duwadang aginada. Napupudaw na nga. Parasing. Agping-ping pa Ping-ping talaga. Nakita mo ngayon majikan pare. Nakita mo ngayon. Ay ke. Mamatan ti mga kalidad kon pare. Kabali nga talaga to. Bilibili ka na. Ay kanya ba yan? Baka ano ka ba? Mabalin nga ka. Nya ti tsura na. Nya mo ka. I-describe mo man nya ti tsura na. Ay, itak ba? Ay nagmayat Pre napudaw. Amom kanya da Angelina Jolie. Wait. Ay nagmayat. Pautilit? Wala. Pautilit? Oh? Ano ti mga kalidad mo ti mga kwak. Di basta tayo. Talaga bilibag na talaga kanyang pare ba? No ti height mo. Height, siya medyo 5'6 5'6. Kaya Ag fights kayo. No tumakder na. Suda nga gina. To tumakder na. Agtadar. Aji anak na bababasit. Bababasit. No bubing aja. Kasi nga ata pare aji anak na balasang? Wala, balasang. Ang paya ubing pay nga aji inang nga naganak. Iday? Ubing pay. Ubing pay gayam nga nasikugan gayam iti. Ubing pay. Kaya ko naman napudaw. Wala. So nga kalala idad dalang di inang na. May kang katichan sa makatesting ka. Makatesting ka. Papasalamat ak pare. Mayat pa pare barbon-barbonan. Pati kaya ko nga klase mo pa. Aji barbon-barbon na puraw. Napudaw may? Pati di puraw. Ping-ping pa ping-ping. Aji kutis na. Isay ata siguro pare. Ay petya do Isay. Dalahi daya. Mayat ata. Baka no nagpunpuno pigla da pare, ado pigla da. Piglat. Nagbitak magod discourage ti babae nga piglat. Ay piglat. Ay kwa? Piglat. Baka no. Awan ti piglat na. Awan ti piglat na dure basit.
Oh, piglat na do, ray baset. Oh, grabe nagmeta. Plulis agarot. Wah, tapuro dadak. Puro dadak na. Ano yung joke lang ali. Talagang may suabi. Suabe. Stainless. Oh, alaga. Stainless. Oh, alagang alaga di kuana. Yung kada gaji pare mga vegetarian na gaji nga gina. Vegetarian di nakukutong. Madimet yung chabi-chabi. Chabi-chabi? Salda. Oh, may ang karon pa dilaw nga ako ng Oy. vegetarian da. Wala, vegetarian. So ano, agpa-share tayo jay, agdala ka ti gulay. Ay wala ka vegetarian Oy, da. nagdala Nadala ka. ka nya ti mga gulay nga mayat nga favorite da. Kangkong. Kangkong. Una mayat madatatakang Oh, kung vegetarian kangkong. nata kangkong. Well, kangkong. Kasi basta tindagan ado, at naman nga ako. Lugi Aguri ka pare, aguri ka pare. Sino ang kita nga ginapare nga i-retom kanyak? Nagkadi baboy na yung kalbiting dyan. Okay na. Nagkadi baboy na dyan. Di baboy. Ginadya, may sakang mali nga nagatang.